and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gusto na kong mutuo sa ilang giingon. Kung mawagtang ka na sa imong daan, anak ka na makamatngon sa imong kaugalingon. Bisan kinsa, may mga damgo og sunata sa kinabuhi. Bisan kinsa, may imahinasyon. Latagaw ba ko nga sabton? Kaniadto maong pagtukod, pagtanom ug paghimugso. Karon ang panahon sa pagpangita, pagkawala ug kasila. Ugma ang pagmahay ug sudya sa pagbangutan. Hurot akong bilib nimo batanon. Nakigakos o nakigduyan-duyan ka sa kamatayon. Terrible ka. Kauban na nato kini sir. Busa dili lisod amiguhon og higugmaon ang kamatayon. Sa Iliad o Odyssey, ang tikod ni Achilles ang naingnan sa iyang katapusan. Basin baya ang imuha kasing-kasing. Hatagi sa tanan ang kinabuhi aron matahom ang iyang damko ug musayaw-sayaw kini sa iyang imahinasyon. Para nako kalag ka nga subok ay sudungon. Usa ka lang kalanggam nga papel nga gipalupad sa dili tinuod nga baruganan. Unsa man ang tinuod? Ang way baruganan? Dagan! Luwas sa ang atong anak ug ang imong kaugalingon. Traitor! Margo! Ako kinabuhi. Akong doktrina. Sabay sa ikot ng mundo. Doktrina, awit sa pagdumot ug kapungot, laylay sa kinabuhi ug kamatayon. Gisubay ang inago sa apdo sa kapildihan ug yugto-yugto nga kasaysayan. Doktrina, konsepto nga bayanihon. Sugilanon nga madunot sama sa unodnon ug kalibutanong pangandoy nga mapapas lamang. Sinulat ni Fermin Colliantis Gomez. Direksyon June Gomez. Music Trifon Pai Morales. Recording Editor Ariel Mancao. Soundman Ricky Porsuelo Garing. Doktrina! Dalit sa RMN Drama. And that's it everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!